Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Lord, sakto ra ba nga ihilom lang ako ang akong nahibawan nga akong anak sa Father James? Mayong buntag, Noy Piping. Mayong buntag na... Pader, Sa'yo lagi ka, Noy. wa pa manggod mawagta nga akong kahinam nga makakita ni mo, Pader, o sa mga imahin o kining simbahan mismo. Pader, Nagdamgom ko ninyong mama gabi, Noy. ha? Uy, usa may imong damgo, Pader? Dito sa gawas ang sitting. Dapit sa may groto, nagkita ko ta. Unya, naabot sila si Lida, si Lulong, ug si Nang Milagring. Kibaw na kusunod anida. Unya, ni-announce ka nga doon na kay isulti nga sekreto. Taan pag ko. Unya, wa ka makapadayon og sulti kay naabot si mama nga nagbitbit og dagom sa sapatos kay itahi ko nung si mong baba. Kiliw ko. Magkalibog sa damguha na. Ngano ka to? Ay, salamat. Minanawag ni Pader. Wala mo taas ang mong storya. Kuyawan man yung di ko makapugong eh. Labi pa nga, ang among mga damgo nagkaparihas. Malusas milagring. Usas ka to sa? Nag-abot yung kami sa among damgo. Ay, kung ina nga sila sabsi. Kuya! Kuya! Ay, sorry kuya. Sorry. Takihom sa tanimos hubak, oy. Sorry good kuya. Sorry good. So ito yun mo. Kuya. Naay milagrong nahitabo na mong lida. Ha? Murag magkadayo na gid miini kuya. Na anay mga sinyalis. Ha? Oh, na anay mga sinyalis kuya. Yamat rabi na para karo di ay. Nganong nagkasulti mga anak, aber. Mihag siya nako kuya. Oh? Kanong sagod? Nibisiw-piso pa yun. Kay ba na kus padungan ining istoryahan? Kuya, mura ko gibayaw sa langit kuya. Di mo na naitabo. Sa imong damgo? Uy, kibaw lagi ka kuya. Bidaan pa ko? Ay, nagkasulti na din mong lida, ha? Yan ka nasultihan nga nagkaparihas mig damgo? Wa pa mi magkita, pero nahibaw ko sa naitabo sa imong damgo. Apel Miss Father James, yang mama, o si Milagring. Hala, gano'n nakatagaan mo ka kuya? Unya, doon na unta ko isulti ninyo sikreto, pero wa madayon kay naabot mang mama ni Pader nga nagdaog dagong sa sapatos para itay kung baba. Hala, kuya, sakto ginatanan. Nganong kahibaw mo ka na? Mao ginay nahitabo sa kong damgo ug sa damgo ni Leda. Ug mo sanay nahitabo sa kundamgo, ug sa damgo ni Pader, ug sa damgo ni Milagring. Ha? Hotdog? Libog ang utok ni Lulong eh. Pero hasta ko, naglibog sad. Ngano ka to sa? Pero sayang gida. May nilang unta to nga. Nagkapabuhagay ko bisas damgo lang. Oh, tempa. Ayos to. Kibaw na ko. Mag-imagine ko. Di, mungita kong pwesto nga way isturbo. Magpasilong una ko ng punuan sa manggasunahan. Mayo kay landong ug bugnaw. Maka-imagine kong sakto.
imahinasyon. Makapatuyang na yuko ini. Way makabuot ako kay ako ng imahinasyon. Makasulti na yuko ining pader. Bisag din hilang sa akong imahinasyon. Ako'y magbuot sa tanang mahitabo din eh. Ako'y writer, director, producer, o uban pa. Una na akong pagawason sa pader. Noy, Oh, ha? Gawas na ko. Nanadayos pader. may sabay ako'y kalagad ni mo, Noy. Pader. Hala, oy, murag mauwan mo nung kumusulti, eh. Nayabag. Di ko angay mauwa kay ako ning imagination. Noy, Kuan, pader, kadiyot, ha? Murag nagkinahanglan pa kog laing tao aron medyo di kayo ko tantong makuyawan. makuyawan. O gano'ng makuyawan man ka? Basta lang, pader, kadiyot, ha? Enter, Lolong ug Lida! Kuya? Wow! Kini, murag okay na ni. Kay doon na testigos. Tistigos? Kaya nga no di, kuya? Nganong imo mamigipaanhi, kuya? Okay, sa tinuod lang doon ako importante kayong tuyo ni pader. Hoy, unsam ta na, Noy. So, wa kay tuyo na mo? Tistigos ko no ta. Mo na yung gisulti ganina. Sakto, kuya? Sakto kayo, sakto. Unsam na mo tuyo na ko, Noy. Nganong nagkinahanglan pumanag mga testigo? Kuan pader, kining Kuya daw, Felipe, ha? Oh, ang hila? Unsay Angela. Oh. Sa ato pa. Siya imong gi-imagine mangwa ka makabantay sa akong pagsangpit nimo. Ha? Nisangpit ka na ko? Ay oy. Nalantawan ti kang nilingkod ilawom ining punuan sa mangga. Maong gisangpit ti ka. Pero nagtanga ka lang. Mura ka lang way nakita o way nabati. Kay mao di ay. Nag-imagine ka di ay ni Angela. Gring. Huwag ko mag-imagine niya, Gring. Ni kalit lang yung siya suod sa kung una-una, Gring. Mao ba? Ngano? Nag-uol ka? Nga wa mo magasulti ngadto? Nga dito naman gud unta kas ila, ha? Gring. Ayaw pagunit-gunit ako, Ping. Nagkurog na oroy ko sa kalago. Kakit-kito, nakaayo ko anang imong dagway, Ping. Hinay mong tingin. Uy, naon sabi ako. Kisa may makadungog gawa may tao. Ay, mga dili mo na to. Yago tayo lang sa mangga. Ang mabuyagan ka ganina. Kalaki ka lang yun. Mamaulit na ta, dali. Mamaulit na ta. Taon naman tang naabot. Wali kay gisulti. Dito ka na nga wa ko mag-imagine ang hila. Nga nito nga ragyo siya kalit sa kung una-una. Dito o man ko gwaping. Dili na importante. Ang importante, mao kung nagsulti ka ba sa tinuod o wa. Nagsulti lagi ko sa tinuod. Aw, waday daghang istorya. Ha? Ay, noon sabi ka. Nagsulti ko sa tinuod nga wag ko magunahuna niya. Nga nikalit lang yun siya tunga sa kung una-una. Nga bitaw nga nakurat ko. Mao ba? Tinuod lagi, Gring, muro pa o. Onya be, mangugat di ay ka. Ay di manggod. Kay mura mangugag nagduda. Ikaw, kay mukhang guilty. GCQ, General Community Quarantine. Oo, makagawas-gawas na, pero physical distancing lang gihapon. Og dapat magsulob lang gihapon og mask. Sis!
Di ko kadungog. Murag layo ramon kayo ta. Upadung lang tingali ko gamay ay. Ops. Dihara gid ka. Di ba ta magdungog? Kadungog lagi ko nimo. Ato di ko kadungog nimo. Di ka kadungog nako. Dili. Unya ano nagsige malagi kag tubag-tubag nako. Kay nakadungog man ko. Hay, salamat. Duol-duol na kita. Matras pa kog gamay. Kay murag dool ra gid kaayo ta. Ayaw na, sis, ayaw na. Sakto na mo na itong distansya. Good. Nangutot ka? Oo. Ah, Ngayon kay man ka. Nakabaho ka? kaayo. Kabaho. O, nakadungog pa yun. Tanawa ra. Dool ra lagi kaayo ta kay nakabaho man ka. Unya, do na ni defect imong mask kay nakabaho man ka. Mao ba? Ngano ka, Gren? Ping, Ganun ka? tanawa, Ping, kadaghag anay. Ianay ang atong hagdanan. Ah,